Nay, unsa man na, nilihok man. Kanay naman gid akong manok ka ana. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Hoy! Hoy, ikaw man day na. Kausa man ka diri? Abi kog manok, iro di ay. Naa ba iro? Naamang gud o gatangag og dahon. Hindi man ko iro. Kausa day ka dinhi? Manilhig. Niya naman si mama nga manilhig ko kay hapit na New Year. Ngano pong manilhig? Kay aron mabago ng sagbot. Ana day na. O ana man ko namatay na nagulang na laman bugo gyapon ka. Kay nahana paglimpyo. O makasugod naman ko. Na o dagan kay sagbot hani o. Nan dagan man na makuha. Nan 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 kapoy. Manilig man ka ka. I'm tired kapoy, why sweldo? Ako na lang be. Ayok kay ako ani. Ako na lang, manliliki Ako para ang lagi malimpyo. ni dili kay ako ani. Ako na lang man. Ikaw imo naman ni oh. Imo na. Ato pang panglimpyo. Ato panglimpyo. Ana panilhig. Na ana. Nabutan kay siya napadagan adto oh. Ani sa kadagang sagbot. Ato kanya dagan oh, ni dagan sagbot. Na sige, nakutuga kay mutilhig. Malimpyo man ni ako. Oh. Na sige. Sige pa kusga pagsilhig kay anong dagan na sagbot makuha. Malimpyo man gyud Na ako. oh. Agay! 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 Ah, Ngano naman ka dinha? Matay na sakit ra ba kaayo? Kapalabag po ka ana. Ako na pisilig! Ako na pisilig! Agay. Agay. Ako na pisilig! Di mo kumasa. Ako na Agay. pisilig! Ako na pisilig! Ako na pisilig! Agay! Ako na pisilig! Galing! Ako mo! Agay! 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 Na! Agay! Ako mo silig na tagam! Sakit kaayo. Ikaw manggod! Ikaw. Ikaw lagi! Ikaw. Ikaw! Ikaw manggod! Ikaw lagi! Ako! Ikaw lagi! Ikaw lagi! Ayaw na print man ta. Print man gud ta. Sakit kaayo akong lawong. Sige, friend, natawa na. Sige. Kausa na lang. Ako po ka. Agay! Matay no! Naguba. Kasama niyo ka, mama. Anay mo nagiguba na. Mahal na ba kayo na? Ala ka, mama. Ito ka na ako, mama. Ano, oh. Na, naguba na lagi na. Ala ka, ito ka na ako. Ako na maayo ra mo gud Na, maayo, ma. Mahal na ba kayo si mama palit, ane? No. Okay ra mo gud. Ano ra eta ra ni mama nimo Eh, ana. itukan ka na ako, mama. Di ko muna dawat, ana. Itukan ka na ako, mama. Ala ka. Guba lang mo guni oh. No. Nakikiguba naman nuna ni mo pa kayo. Matay na nabi. Makikiguba na ni. Na. Uy, ay nagilak dira uy. Eh, mo nagiguba kasapan di kong mama. No, guba na mo gud daan oh. Oh. Eh, ako'y punalan na ng mama yung mo nagiguba. Hoy, maglitso na naman ta. Sige, maglilitson ta. Ta, sige tindog na nagilak para kung matatatog maglitson ta. Sige. Sige, hari tari kay para layong mama nimo. Asa man ta mangitag baboy? Basta, mangita tatog baboy para litson Sige, mo. tala. Baboy. Mangita tag baboy munggot. Mao ay ano? Dala oh. Dala oh. Kana. Nakaubaboy. Akamatay ni tangkiha walay pulos. Isit po diha akamatay. Dangag yun. Mana tong litsonon? O kana atong litsunon. Nami kay kaon na ng baboy. Maigo ba ka na ani oh? Maigo ra na. Nan dako ah. Pila ka nakakilo oh. Murag unom. Ne dili biya boy. Pila di ay? 1,000 dagay nakabuok. Nakana po kay dako day nakaayo. Oh na oh dako kay ng baboy. Hala. Pila ka tutoy anak niya. Ni isa ra man na. Kay Baog man na. Tana atong litsunon. kana jud. Hoy boy. Baboy. Dako pa ka baboy. Hindi ko pagkababoy mamingok mabuang ron. Ma. Naiisog man ning baboy. Sige, Mugol di ka. man kabalo mo ko backup ni tangke. Sige na hoy, tuwad na. Oh, tuwad na tuod hoy. Ituwad ga. Tuwad na ba? Pagpundo mo ba? Uy. Kapilyon. Dili kay maglitson na ta. Pagpuyo! Sige na ba kay gunite pud na hoy. Bali pagpuyo mo. Pagpuyo na ba kay maglitson na ta. Ano ng ulo niya? Anak, gunite ng ulo. Kanang remote ka, mapakan ka na ron. Nangausap. Kana, pagtuwad na ba kay makalitson na ta. Awa na ba? Nakana, ayaw na gunit ka ng ulo. Na, ang baboy. Na, hoy, dalalan talanda. Ay, na ba kilitson ka na mo. Hoy, dalalan tapos. Sige na ba? Kamo gyud mga buanga mo ron, piga mong among gilaman mo nako. Ituog na. Tuhog na lagi. Ako makabuhi kamo gid akong dauban ron na. Sige na. Magapaklay ta? Nga pa. Dili na. Baho man ang tae. No. Buhi ko ninyo duha ba? Hilom. Buhi ko. Ni pagilom ko no, muigik-wikik pa gyud nun. Istiga mo amo. Buhi ko ni sakit ra bagay kung kamo ta. Pagilom ba kay lisuno na ka, dili na Malit, muigik. malit sa makamapula man na imong kulor. Pula. Mapula nag napula na gyud ko tinuod kay galagot tagay ko ninyong duha. Oh, Eh. mapula lagi ka unya inig maluto Mo ka. gani, na lamay nagay kanon ni mong tiil. Buhi ko ninyo ba? Dili, galaway na gani ko galantaw nimo. Kabalo mo og inyong kung lechonon kani akong panit oh, pait kay na inyong kanon. Eh dili naman na kay butangan man ka na mo ketchup. Tilan nga kani akong duga. Asgad kay ni akong duga. Okay ra na kay na may kalamay me. Oh. Nan, Kalamayan ka. Buhi ko ninyo ba? dili lagi kay lisunon ka na mo on, lami kaayo Unya, ka. unya, unya. Kana oh kani. Ah. Maglitson man ka mo. Oh, maglitson lagi nimo. Di di ko niyo kiyasan, di ko niyo litson. Hoy, wala di ka gahaling di ay. Ako man gada ko pa ani wala ka kakakuan. Gitugo man ka na ko tubig og ka na magahaling. Dili kay ako man gada ko pa ani. Oh, Eh ako man god. Hoy, ako gaba Ako! Hoy, paminaw. Dili ako man gud. Ako lagi ka Paminaw. Og maglitson manggaling mo, pagkuha na mo og mga himan didto oh, aron malitson ko ninyo dayon kay budlay kay ning inane. Lakaw na mo, pangita na mo ko. Gani yung gilalisid nangita na mo. Nahal. Dayon, unsa pa gani ito'y laing gamiton? Kahoy og tubig, pagkuha kahoy og tubig. Kahoy og tubig. Dayon kutsilyo. Malamang, kay unsa man yung paghihaw og wala may kutsilyo. Talahoy, ikaw kuha og tubig, di ako magkuha og kutsilyo. Sige, ako Tanan. pala man nakuha og kahoy. Gani. Hoy, ayaw bigla ka ha. Di lagi ani rin lagi ko. Hani ra ha. Oh. Bantay biyag kang mulakaw ka. Hani ra ha. Lami na gani kayo ka. Unsa pa gani tulain dalon? Gilit, Gilit dayon. parakiyas, Dayon, puspuro. puspuro. Sa man yung paghaling og wala may puspuro. Gilit og puspuro. Sige. Hoy. Pila kay to ka kilo? Sinto Jess. Na tag-an lagi. Sayop to iya kay man sa 1,000. Sayop ko to iya ingon. Hoy, unsa gani ito'y dalalon? Hoy, Na! Nawala tong baboy! Na! Wala. Wato ni mo gitaro gikot? no, dara na. Nan, asa na tong baboy ato? Lami na ba kayo to? Na! Ano? Wato ni mo gitaro gukot? Ako tong gihikot Na, to. baboy, ikaw yung ato yun na. Sayang ka itong baboy. Na, asa naman to? Ah? Nananadagat eh. Na, Sige, taro nga pagtuyo kay lami na kaanyo aron na maluto pag ayo. Sige, para makakaunta na atong litson. Naan galaway na gani ko galantaw oh. Sige, tuyo ka pag ayo tarong kay lami na kay Paluto na na siya ron. Ano na po ka ng Naan, litson? Maluto na ni ron, Sige, lami kay paspas ni eh. siya sa nga Paspas tanan. ang tuyo. Paspasan nato ni tuyok. Kana na gasinaw na oh. Gasinaw na. Gasinaw Na. na. Sige, ari kay aron maluto na ni. Kaso Sige, ko. Kana sige, Oh. tuyo ka gyud. Ala, maluto na ni. Hapit na maluto. Na, ala. Ay, init na kaayo. Agi, agi. Ah! Na! Hoy, ang atong litson! Kuha ang litson, ang atong litson! Nasunog na. Na! Ala, init na kayo. Hoy, ang atong litson! Na, napago na atong litson! Ang baboy ay nasunog! Ang baboy! Hoy, kuha dito! Tuyo, tuyo pa! Na, ang baboy! Ah, Na, unsa naman atong baboy mo mo? na, hapit naman ni maluto, oh! Si Balik Sige, imaluto na nito. Hali, hali dapit kay. Anak ko kalayo. Supa. Sige. Piyungan na imong mata kay ang dili mainitan. Init siya hara ko ah. Na. Na. Ala! Na! Na. Ana na! Kusga na! Oh! Nahapit na maluto! Ala, buhi ikay hapit na maluto! Na oh! Patay! Ala! Na! Hoy, nasunog na ng baboy! Ang baboy! Nasunog! Kuha, kuha! Hoy, tuyo pa! Tata, kuha ba? Kuha, kinalo! Kuha na ko. Tara, kay kuha ba kay? Wait, kuha ba? Kinasunog na! Nanaunsa na na! Ala siya! Na na na, wala na paanit. Na, ima pong di po ni mo kuha Kaya mo guna ari ako ah. Oh.